would like to request everyone to please manindog ta mga igsoon, palihog. Palihog og tindog, kuha imo nga ang, please get your Bible. Okay. Kung naana, say amen, no? Kung nakay Bible, say amen. Then open it sa Romans chapter 8, verse 28. Romans chapter 8, verse 28. Okay, magdungan tagbasa kung sa nga version na Bisaya or English or sa nga version, okay ra kayo, no? Romans chapter 8 verse 28, please read. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Akong balikon in English. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Sa Bisaya, here. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyahang katuyuan. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much, God. Salamat kay Ginoo nga bisan sa wala pa minatlawan ni kalibutan imo na ming gitawag o Dios. Imo na kay ming gipili Ginoo in spite of the things we've done against you, Lord. And Lord, tonight, allow your word, God, nga mahimong makaabri sa among hunahuna Ginoo. Nga dili basta-basta, Lord, ang among status diha sa mga tubangan o Dios because we paid by your blood, Lord. We pray, Lord, nga mahawag ming dapita, mahimong ming ma-enlighten, ma-empowered, o mahimong makabuhat, Ginoo, sa butang, ipabuhat nimo kanamo. Salamat, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat, mga igsoon. Pwede mo makapaglingkod. Before we go to the Word of God, I would like to review first ang ato ang lesson last week. Living by the Spirit. Amen? Kasi na atong Domingo, shout Amen. Kaya just a review lang nga, giwali sa ato ang senior pastor, Pastor Alita, para atong makuan ba nung gawas nga na-copy ka, living by the Spirit. Nag-isgot si Pastora about the two nature. We have the sinful and we have the spirit nature. If you say sinful nature, mauni siya ang kanang mga evil desire, no? Kanang dili pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. No, kanang mauni siya katong kung naka sa sinful nature, ang imong mga ginabuhat, ang imong ginahuna, ang imong mga pulong, dili iya sa Ginoo. Nagbuhat ka, wala ka nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung nakadawat ka sa kaluwasan, nagpuyo ka sa espiritu, spirit nature, unsa naman? Nagtinguha na ka sa mga butang pang Diyos nun. Amen? Amen? Then nagbuhat na ka sa kabubuton sa Ginoo. Asa man ka nang napita? Please answer me. Asa man ka nang napita karon? Living by the Spirit. Amen? No, ingon po dito nga allow the Holy Spirit nga i-guide ta niya, i-direct ta niya and i-lead ta niya. No? Kay kung ato nang i-allow, kung makinabuhi ta sa spirit nature, sa may tabo, magresulta ni og total joy, peaceful life and ang Dios malipay nato. Amen, mga igsoon, kasi gusto na, shout amen. Dayon, pastor, unsaon pastor para mahimo kong maka-experience pa dayon sa living by the Spirit. So, yun ni pastora, dapat na atay personal time with God. No, mo ra gina mga igsoon. It refers to the worship, reading His Word, pag-ani sa church, pag-worship niya, pag-apil sa cell group, training, Sunday service. Basta tanan, paminaw ha, tanan nga nag-involve sa presensya sa Ginoo atong apilan. Akong balikon, basta naa gani ang pulong sa Ginoo, naa iyang presensya ato nang i-participate. Kay mo nay hinungdan or mo na siya maghatag ka nato nga magpadayon ta nga makinabuhi diha sa espiritu. Hallelujah. Amen. Tonight, my message is about the call of God. Ang tawag sa Dios. No? Dili tawag ang tawag. Okay, the call of God. Ang tawag sa Dios kanimo o kanako. Okay. Ingon ang pulong sa Ginoo ganina, ingon sa Romans chapter 8 verse 28. Ingon diri nga, and we know that in all things, sa tanang butang, if you say all things, magud man na siya or mabad, ang Dios mamuhat gyud. Kinsa may nakasulay diri nga bisan Kristohanon siya, naka-experience siya og mga dili may panghitabo, say amen. Pero but you know mga igsoon, Septag mo agi tawag mga dautan nga pangitabo sa atong kinabuhi, mamatyan ta, basta mga bad things sa atong kinabuhi. Ayaw yung kalimot nga in spite of the things we've experienced nga dili maayo, namuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Okay? Namuhat gid ang Ginoo. So ayaw ingon nga sa natin pagsulay, murag wala lang ni but naay gibuhat ang Ginoo na inside of you. Amen mga igsoon, no? Naay gibuhat ang Ginoo inside of me. No? So God works kay ang Ginoo mamuhat siya alang sa atong kaayuhan. Sa katong nahigugma diha kaniya, who have been called according to His purpose. Tonight, the Word of God will tell us about the word
calling, tinawag, pagtawag sa Ginoo kanato. If you say calling, everybody say calling. Calling, no? Sa dictionary, ingon diri, calling is a strong desire. Kaya, una mo yung dictionary, a strong desire to spend your life doing a certain kind of work. So, usan sa ka kusog nga tinguha, nga i-spend, igahin mo ang imong kinabuhi sa pagbuhat sa usa ka butang. Napagid diri, the work that a person does or should be doing. So, usan siya ka buluhaton or usa ka butang nga buhaton sa tawo or iya untang buhaton. Kaya nga igsoon, sample sa calling inani. Diba kaning ballpen, no? Ang purpose ani, ang calling ani is musulat. Amen nang igsoon. Ang purpose ani mo ang purpose ani dili siya gamiton ng microphone. Microphone dili dili pwede, amen. Subuti pa sabot nga na mga Kristohanon karon nga gitawag sa Ginoo nga makinabuhi sa pagkabalaan pero lahi ang gibuhat. Muna'y calling. So, ang disenyo ning ballpen is to write, to sulat. Wala na siya disenyo nga lubaon, iluba ni sa imong kuan. So, magic, marami siya power. So, ang original design ni is makasulat ta. So, ang Ginoo, paminaw ha, ang Ginoo naa siya calling sa atoa. No? Nga angay natong buhaton. Angay natong i-apply. Kay basin na atong gibuhat nimo karon o sa kabutang nga feeling nimo, calling nimo na dili na mao. So karong kagabion atong masabtan kung unsay tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay basin imbis ang Ginoo inani dapat unta pero atong gibuhat lahi. Sa naman ato ning imong pusil-pusil. Kaya nga naman di sayop na. Amen no igsoon. Mo ni ang purpose karon no karong gabiuna, no? So God's purpose ang tinguha sa Dios para kanako para nimo is dili lang taman nga makatutag langit. Dili lang taman nga makawaton ta og kanang kaluwasan, we will spend for eternity. But there's more, mga igsoon. Kay ngano man, pag encounter nako sa Ginoo 15 years ago, okay, naborn again ko, so para heaven ako, wala man ko namatay dayon. Amen, mga igsoon? So napay from that moment, 15 years old ko naka-encounter, so 30 naman ko right now. So from that moment, naka-encounter ko, wala ko'y kuha dahil sa Ginoo. Napa ko'y 15 years nga nanis kalibutan. Dapat atong masabtan nga dili lang taman nga maluwas ka. But naapay angay ipabuhat ang Ginoo mo na. Kinahanglan nga atong masabtan kung unsay tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? Ang Dios naay plano sa matag magtotoo. Amen. Naay plano ang Ginoo. Sa wali pa ni Pastora sa kato sa tong Change Sunday sa first week na to, na ay eternal plan ng Ginoo for you and for me. No? Na siya plano nato. No? Dili lang not only does His call ang iyang pagtawag nato, di lang taman nga aron ta makauban niya hangtod sa eternity, but naapot tay tawag samtang naapata sa ating kalibutan. Napay ang nga ipabuhat ang Ginoo nato samtang buhi pa ta. Kaya nga naman, akong gibalik kanina karon, pag-encounter nimo namatay di ka, nga napamakaron. Napay pinakaadlaw, napay pinakatuig nga buhi ka. So kanang orasa, kanang tuiga nga buhi pa ka samtang wa pakikuha sa Ginoo, diha magsumikad, diha ibuko sa diha nimo panindigan ang tawag sa Ginoo sa imong. Subuti pa sabot pag-encounter nako 15 years ago and starting from that until now, that 15 years nga naka-encounter ko sa Ginoo or nahimo kong born again na isoon, katong 15 years until sa pagbalik sa Ginoo, diha nako ikinabuhi ang tawag sa Ginoo sa kuha. So dili kutob lang nga luwas ka. Okay mo na, nalipay man ta nga luwas ta, okay kay na, sulpod. Di ba? Okay kayo no, di ba? No? No, okay kayo no, no? No? Pero pa mas importante ana. Tonight ato na may balan karon. Are you excited mga igsoon? Amen. So, paminaw, ang imong tawag, ang imong angay buhaton unta, dili mahimong next president. Dili mahimong abogado. Dili mahimong CPA. Dili mahimong celebrity, dili mapulis, sundalo, nurse, doktor, model, piloto, star, mahimo kang member sa Avenger, mahimo pa kang mahimo kang athlete, mga politiko ka, mga businessman ka, mga scientist ka or maunsa ka, mga next Jack Ma ka. Dili na mo itawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Basin mga igsoon, basin Kristohano na ka or bag-o man ka, basin diha nagsumika ang imong pagkinabuhi karon. Nga may nani lang, but there's more of that mga igsoon. Kaya nga naman, kanang atong pagka-presidente, atong pagka-successful, dili man ato na madala sa langit. Kay temporary man na. Daghang tao karon sa kalibutan na ang ilang kinabuhi, ikinabuhi nila, katuo sila na ang tawag nila
ang ilang calling, ang ilang purpose, unsa man, moasinso lang, dili na mao. Kaya naman, mo na ilang pagtuo. But tonight, unsa may calling gikan sa Ginoo para nato. Unsay original nga ipabuhat sa Ginoo nato. Ako may sa una sa wala ko ka-encounter, akong calling, kaya ako buspila lang ko, motrabaho lang ni maminyo rin ana. Sayop, dili na mao. Sa dihan abrihan akong mata may son, there's more to life than being successful. There's more to life than graduating from college. There's more to life than passing the board exam. If you don't live the calling of God, you will not be fulfilled. Bisa pag tagaan ni kag $10 million, di ka matakbaw, hangtod dili nimo buhaton, hangtod dili nato i-apply, i-obey, sundon ang tawag sa Ginoo nato. Ang pangutana, pastor, unsa man day tawag sa Ginoo nato? No? Isig mo na i-version nimo. But naay original ang Ginoo ana. Number 1, God's calling for me and for you is number 1. Sa tawag sa Ginoo nimo para nako. Number 1 is to have fellowship with His Son Jesus. Everybody say fellowship. No, so ang tawag sa Ginoo di ay nimog nako is to have fellowship with His Son, the Lord Jesus Christ. If you say fellowship, to have partnership, to have a relationship, pakigkauban, pakigrelasyon. Okay. 1 Corinto versikulo 1 ngadto sa 9. 1 Corinthians chapter 1 verse 9. Okay, 1 Corinthians chapter 1 verse 9. God who has called you into fellowship with His Son Jesus Christ our Lord is faithful. Amen. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo, kanako, kanimo aron mahiusa sa iyang anak nga si Jesucristo. So we are called to have fellowship sa Ginoo, to have a relationship diha niya, to live in the Spirit. So dili tawag nimo ang makakwarta lang. Mga estudyante, dili tawag nimo nga mo successful lang ka sa imong pag-eskwela. Dili na mao. Kaya nga naman, kung kana lang ay dili na. Mo ni to have fellowship, to have relationship with the Lord Jesus. Ikaduha. Di ka maglugay, ikaduha is to live a holy life. Ang tawag sa Ginoo nato gawas nga makabaton tag fellowship, relationship ni Ginoong Hesus. Kaduha is, I think i-share ni Pastora before, is to live makinabuhi diha sa pagkabalaan. And mo tapad holy. Holy. Saan lang holy, Pastor? Kana bang magputi ko din, magupaw, then matukog laing, matukog ka ng pangpang, then magbungha ko, then mabutang ko dili, kunong ka pupuan, ningin, maragos kiriring sa Dragon Ball, sala, then di na ko maglihok, then di ko mukha ko mga baboy, no, kanang gabiin ako mukha, di ko magbuntag, then pag iningulang ka ko, hinay, kaya niya na pa may soon, dili. No? If you say holy, if you say balaang kinabuhi is separated. Siparar gikan sa kalibutan. Siparado ka. Sa pagyud. Matured. Matured ka sa imong pagtuo. Kung makita nimo ni nga dili maayo, dili maayo. Kung maayo, maayo buhaton. No, then kani pagyud. To live a holy life, it means you are saying no to temptation and sin. Everybody say no. No. Dili sa temptasyon o sala. Mo na living a holy life. Okay, 2 Timothy, 2 Timothy chapter 1 verse 8 to 9. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 8 to 9. Okay, busa dili mo igakaulaw ang pagmatuod sa atong Ginoo. Bisan kanako nga iyang binilanggo. Kundili antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. Verse 9 nga nagluwas kanato o nagtawag na kanato sa balaan nga pagtawag. Amen mga igsoon? So gitawag ta niya to live a holy life. Pagkabalaan. Gawas nga mabaton ta relationship kang Jesus. Nang relationship niya, check na siya. Dapat ang atong relationship niya is hugot ka ng balaan, holy. No, living by the Spirit gihapon. Pareha na sila mga igsoon. Dahil katulo, kamay na lang, katulo, una, ang tawag nato is to live at to have a relationship, no? A fellowship or relationship. Kaduha is to live a holy life. And number 3 is to be fishers of men. Amen? To be fishers of men. Mahimutang
mahimutang mangingisda ug mga tao sa mga pastor ug mga VIP sa mga mangingisda mig tao sa mga mig plaza di madala mig kuhit na dili lahi may ison ato nang isgutan karon no to be fishers of men. Matthew chapter 4 verse 19 i-share ni siya kanina ni Pastor Marley. Matthew chapter 4 verse 19 si Jesus miingon basta si Jesus gani miingon tinuod na akong balikon basta si Jesus miingon tinuod basta si Kibuloy bakak tao man mo. Amen? Stop. Basta si Jesus ganun mingon tinuod. Basta siyang mingon bakak. Amen? So paminawa si Jesus. No? Si Jesus mingon, umari ka mo. Sunod ka nako. O buhaton ko kamo nga mga mananagat sa mga tao. Come, follow me, Jesus said, and I will make you fishers of men. Pag may mga fishers of men, it means na nakarelasyon sa Ginoo, naka-relationship niya, nag-live ng holy life. So, dili pwede nga, dahil ang taman, dapat mangilabot ta, dapat ato ang ipagamit, ang tawag sa Ginoo nato, nga daghang pong tao, nga maparihan nato, nga luwas. Amen, mga igsoon. So, ayaw dili nito ikip ang atong kaluwasan, ato ring ipakaon sa uban, ato ring iambit sa uban, muna ikatulo, mga igsoon, nga tawag nato. So, pwede ka mahimong pilot, amen. Pwede ka mahimong celebrity, amen. Pwede ka mahimong maestra, amen. Pwede ka mahimong retiree, amen. Nga mabuhat ni mo ning tulo ka buok, amen ba mga igsoon? Si Pastora gani kinaingon niya, well, she still kanang nagkuan pa sa Dios pagkinabuhi sa Ginoo. Mother, no, grabe ang iyang pagkuan, nabuhat gani niya. So wala kay ikaingon nga dili nimo ni mabuhat. Unsa man ang imong trabaho, matambay man ka or wala, nagkuan ba ka, unsa ba, katrabaho ba ka sa Mars, katrabaho ba ka sa Jupiter? Kaya sa dagat, unsay trabaho nimo wala kay excuse may igsoon kay kaning tulo ka butang nga akong gi-share karong gabi una. Makaya nato ni. Makaya nato ni. Amen mga igsoon. No? Ato masabta na. No? Usahay ang tawag sa Ginoo kanato importante kaayo nga atong mahibalaan. Kay labi na gud karon nga sa atong kalibutan dili na importante sa tawo ang tawag sa Ginoo. Ang balikon sa karong nga panahon, ang mga tao karon sa makistuhanan na gani ang uban, dili na nila importante ang relationship sa Ginoo, dili na nila importante ang living a holy life, dili na nila importante ang being fishers of men. Kaya ano man, ang lahi na pattern nga ilang ginasuod. Nalimtan na nila ang ilang original tawag, ang original nga calling. Amen mga igsoon? So taa daw imong galingon karon. Napabaka sa original calling. Napabakay suod ng relasyon sa Ginoo. They have still a partnership. Naglive ba kag holy life. Now, this is for me also ha. Did you know that during this message, while I was making this message, ako una nga naparo sa Ginoo ani biya. Di ka to mo perfect ko dili ay, no? I have all my struggles po. So gisuta gyud ako ni, magpul pasiluad yung Lord. Lord, dabangi ko Ginoo. Kumusta man? Imong tabad, kumusta man ka? Gwapo, kumusta man? Nabuhat ba ito ang tulo? O duha na lang? O usa na lang? Pag-sure mo na, basi lahi na calling. Kasi kato ng lahi ang imong gibuhat, no? So, importante kayo na, mo lagi na, kanang Facebook, kanang mga social media, bitaw nga dili maayo. Mag-post sa Facebook, muni dapat imong buhaton. Makakar ka, makainani ka, muni calling nimo nga daghang kag followers sa Facebook, daghang mag-likes imong mga picture, muni calling nimo nga mainani ka, ma-successful ka, muni ang tao. Sige akyat, walay kahumanan. Sige paningkamot, pero still unfulfilled. Ang pagbuhat sa butang sa kalibutan dili makatagbaw mga igsoon. Ang pagbuhat sa kabuton sa Ginoo mao na makatagbaw nato. Kung atong buhaton ning tulo ka buok. Gamay lang kayo mga igsoon. Ayaw ka balaka, no? Kay tagaan tag direksyon sa Ginoo nga pinagi sa iyang pulong. Dili lang taman nga maminaw ta sa tawag sa Ginoo through His word, but importante kayo ang ato ning buhaton. Amen? Very importante kayo na nga di lang tama nga naminaw ta. Yes, amen. Yes, salamat Lord, salamat. But the challenge is this, application. Inikuli na to karong gabi una. Unsa man ato ba ning buhaton, ato ba ning i-apply? You know, ang Ginoo magtawag siya, God calls me and you in spite of the lack of credentials or abilities. Buti pasabot, ang Ginoo tawagon ta niya bisan wala tay nahuman. Dili kinahanglan nga madto pa tag Bible school para mabuhat nato ang living a holy life, being a fisher of men, and to have relationship sa Ginoo. Di kinahanglan na.
Wala lang kita ang Ginoo sa imong ability. Wala lang kita ang Ginoo sa imong unsay nibalaan nimo. Ang gibuhat, ang gipangita niya, ang imong kinabuhi na isurrender nimo diha kaniya. Gamiton ka sa Ginoo maigsoon. Kung balikon, gamiton ka sa Ginoo. Gamiton ka sa Ginoo, gamiton kaniya. Kaya nga naman, sa dihang gipanggutom ang mga Israelites thousands of years ago, unsay gigamit sa Ginoo para makaon sila, iba mga langgam, di ba? Mga langgam to. Then ang langgam gadala sila pangapan, then gihulong na sila mga ilang Moses sa mga tao, din nakakaon ang mga tao, kay gamit sa Ginoo ang langgam. Ang langgam gigamit gani ikaw pa nga tao ka. Ang langgam gani way buot, walay kalag, spiritual, lawas na gigamit sa Ginoo. Ikaw pa nga gwapa kay ka. O kaduha, katong dako nga balina, katong dako nga isda. Gigamit kay nga naman si Jonas sa Bible, si Jonah, sa to siya, may subak sa Ginoo. Then gigamit sa Ginoo ang dako nga isda para ikuan siya kanang di siya kanuno kanang ilamoy siya kanang tulon siya ba. So katuha ang isda gigamit sa Ginoo para si Jonah makamata. O ang isda gigamit ang langgam. Sa gusto niyo unggoy, sa niyo gamiton na. Amen, amen. So kana gani nga mga butang langgam, isda or sa pabagani gigamit sa Ginoo. Nya dili sila ang pagkamatyan sa Ginoo kita man. So magamit kita maigsoon. Ini mo dapat gamiton ka sa Ginoo. Oh? Ang pagtawag sa Ginoo kanato dili magbase sa ato ang kahibalo, sa atong abilidad, kundi dili magbase ni sa ato ang availability. Kung available ba ta? O dili importante sa Ginoo nang may ka mo gitar, may ka mo kanta, may ka mo sayaw. Dili importante na mga igsoon. Ang importante sa Ginoo kung naa ba ka inigtawag niya nga madto ka didto. Kay sayang kayo ang atong kahibalo kung dili ta mingon sa Ginoo just like Isaiah, Lord, here I am, send me. Your ability, our ability is nothing compared to our availability. Kung sama ni mo na may kaana niya, wala po ka inigkan, siguro, wala po ka na. Wala po ka ng panahon na. So, kinanglan available ka. Hindi mo dapat, available ka ba? For the Lord, available ba ta for the Lord? So, dili mag-matter kung naka-inhuman or wala. Dili mag-matter kung naka-ability or wala. Ang importante, available ka. Naaba ka. Sadyang suguon ka sa Ginoo. No? Yung sa Isaiah mo to, si Isaiah chapter 6 verse 8. Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? No, ingon si Isaiah, nadunggan niya ang tingog sa Ginoo. Ingon si God, kinsa akong ipadala? Then ingon niya si Isaiah, and who will go for us? Then volunteer si Isaiah, Lord, here I am, send me. Makaingon ba tayo ng maigsoon every morning, Lord, here I am, send me. Karamatan na to, Lord, here I am, Lord. As an offering every heartbeat for your glory, take me, Lord. Send me, God. Send me, Ginoo, asa mo kulibo dalon o Dios. No? No? Sometimes, ang tawag sa Ginoo, God's call, come with a price. Usahay, sa dihang atong sundon, ang kabuton sa Ginoo, natay mga butang, nga atong biyaan. Amen? Natay mga kultura, natay mga habit, natay mga totoo, o natay mga barkada, o mga ginabuhat na atong i-reject. So when following Christ, sa magbuhat ka sa kabuton sa Ginoo, nadyo kay angay biyaan na nga dili iya sa Ginoo. Na kay mga barkada nga lantaw nimo dili makatabang nimo, na mga buluhaton nga dili na angay nimong buhaton kay ano man, dili naman to mao ang imong tawag. Kundi ang pulong naman sa Ginoo, ang Ginoo naman. So usahay may panahon nga masakitan ang atong mga barkada kay dili ta mo uban nila, kay ano man, gipili nimo ang tawag sa Ginoo. May naisoan? Oh. Kaya may mga ginabuhat sa una nga mga dili maayo, pero Lord, buhaton ako ang tulo ka buok Ginoo. Bahala masuko sila, Lord. Sa una mag-reunion mo rin, may mga dili maayo nga pagkita mo, mag-drink na, magtawag na tagay-tagay, di bunagin naman ka, di na ko na buhaton, likway na ko na. Sometimes you will lose your friends. Amen? Even your close friends. Sometimes your loved ones will hate you because of your because of your calling diha sa Ginoo. So di ka na i-reject ka. Nga nagdudulan na ay kinahi sa pagto pastor naman siya. Kuno na siya ay nagkuan niya ay lahi na kay siya salto kay na. Salto mo dampa sana Julie salto. Ay kina siya, di na siya buhan. Pero okay ra maigsoon, amen, amen. Basta living by the Spirit, amen. Okay ra na, no? Kalu ba ta maigsoon nga karong nga panahon o sa una pag yung panahon, ang ato mga disciple namatay sila sa maot kay nga mga kamatayon.
Ang ilang tawag bitaw, ilang gibayran, ang ilang pagtuo sa Ginoo, ang ilang pagka-fishers of men, ang ilang relationship, ang ilang fellowship with God and living a holy life. It pays good, pay good sila ng igsoon. Kaya naman, namatay sila. Even Christ himself, right? Si Jesus gani, gipatay. Silang Pedro, gipatay. You know, sayang kiba kay wala na may TBN karon sa Sky naman gud ni nga fan network din. Lado to kay wala TBN na. So, before nakalanta ko sa TBN ba? Sa China bitaw may igsoon. Sa China bitaw karon ang mga Kristohanon ipanglutos na pud. Kaya ano? Kay kanang China mo god, communist country na. Di na mo to Ginoo. Oh, mo na sa may tabo. Kung komunista ko, then mabunagin ko. So di na ako komunista. Saan ako mabunagin ako? Mutuno ko sa Ginoo. Amen. So akaron bitaw na panahon na no. Kita ko sa TBN na ni ba? Ang mga simbahan bitaw, ug ang mga ako mga igsoon na dito, ipangdakop, ipang-close na pud ang ilang mga eskwelahan, ang ilang mga churches. Before okay mo to before, di ba? Open sila. But karon kaya nga naman, nabantayan nila nga daghan na kay nga mga komunista na himong bunagin. Eh grabe ang gospel mga igsoon. So may pay sila sa price, na preso sila ang ilang mga simbahan ipang sunog, kay may pay sila sa price. Ikaw pud mga igsoon, you have to pay the price. Walay ikyas-ikyas ni. Walay exempted ni, dili siya exam, exempted tanan. Lo, kita tanan, we have to pay the price. Sometimes sa mga tao nga atong mapasakitan, that because atong giana ni sila but tungod kay sa ato ang pagtawag sa Ginoo atong gibuhat no. So, natin mga tradisyon, pero sige lang, balag i-hate ka, kay dili na makakumpare sa moment dito sa langit na mingon si Lord nimo, come my good and faithful servant. Balag imong mama di na ka pa eskwelaon kay sige kang simba. Balag imong uyab gibiyahan ka may rapod. May rapod. Paminaw kung kanang uyab nimo karon makapugong ni mas pagtuo sa Ginoo bulagi na. Di ba mga igsoon? O kung kanang uyab nimo di na makahatag nimo na kanang makabackslide nimo na bulagi na. Ay bili bulagi na. Kawalay mo tubag bahala na. Kami tayo masakitan char. Pero seryoso bitaw mga igsoon no. So bahalag na ay mga inanip, it's okay to pay the price kay di na siya kukumpara sa ito sa langit. Mga na kinato. Nak alinak ka my good and faithful servant, di ba? Bahalagi ipang reject tayo sa tong faith, pero natin kan compare sa glory mga igsoon, sa crown of righteousness nga atong isuloob pohon kay atong gibuhat ang tawag sa Ginoo. Kaysa magbuhat sa tawag nga dili atong tawag. No? Sa katapusan, nganong gitawag man ta niya? Why does he call us? Nganong gitawag man ta ni Ginoong Jesus? Kay number 1, because the world is in darkness. Anong gitawag man kaniya? Anong gitawag man kuniya? Kay ano man, ang kalibutan nasa kangit-ngit. 1 John chapter 5 verse 19. 1 Juan 5:19. We know that we are children of God and that the whole world is under the control of the evil one. Hingbaluan nato nga iya kita sa Dios ang tibuok nga kalibutan na haluna diha sa dautan. Amen. So karon bitaw sa Canada nakakita ko ay bilit tinuobo to sa Canada ingon dito nga pwede na magbinyo ang tao kang hayop. O kung binong seryoso ni pwede na gina. Lagi to kaniya katawag man ni. Tinuog ni siya ha. Ikaw maka-pastor ko di ba char. So kita mo ng Eiffel Tower ba? Kana bang positive sa Meralco kana sa France? Oh, sa Meralco na sa dito. Tower ano? Ngayon sa kababae nga giminiwan niya ng Eiffel Tower. Na laki, unsa naman eh. Malibog ko ba rin man to ko mga salida, akadata mga balita. Di ba karon sa Australia, grabe ang forest fire. Katong kanila Amazon, ang Israel karon gibombahan na po sila mayo. Lantaw ganig mga balita may igsoon. Grabe gubot na kaayo. Kangit-ngit. Ngala na ko. Butang gyud. Ulot ana, grabe ang kangit-ngit, grabe ang sala. Gitawag ta niya may igsoon. Itawag ka sa Ginoo, inspired sa kangit-ngit, kaya nga naman, kita ang kahayag. Kung born again ka, kung Kristohanon ka, kung nagbuhat ka sa tulo ka buok, na kung giingon ganina, nagpuyo si Jesus di mo. Yung naman si Jesus, kahayag. Kung naay kahayag dire, mugawas kina siya. Manang gitawag ta niya, kaya nga naman, ang kalibutan, ngit-ngit. Yan, di man ta ngit-ngit, kay mahayag naman ta, amen, amen. So, ato ipagamit atong kahayag mga igsoon. No? Di grabe ang ngit-ngit karon, grabe kadautan. Kahayag, hindi matapad, kahayag ka. Lupig pa ang pants nimo. Oh, Mary Kay, lupig pa kung utangan mo na mga haplas, no, mga usapan na, mga chinchanso, burak, no?
Luwel, Perla, sa pa na? O, Joy. O, di na ka kumpara sa kasidlak sa imuhang sulod karon kay nasi Jesus. Ikaduha, anong gitawag ta ni Ginoong Jesus? Kaya ano man? Because people are hungry and in need. Itawag ta sa Ginoo kay ano man, ang mga tao karon gipanggutom o nanginahanglan. Sa ni pastor kanang physically food, pwede po siya, but in the spirit, hungry. Ang mga tao karon gutom sa gugma, kalinaw, kamatuoran, ug uban pa. They are in need sila. They need what? Kaluwasan, deliverance, paglaom. Matthew chapter 9 verse 36. Matthew chapter 9 verse 36. Sa pagkakita niya sa daghang tawo, naluoy si Jesus kanila. Kay nagluya man sila ug walay kadasig, murag karniro nga walay magbalantay. Kaya naman naluya man ni mga tawhana. Anong hungry man sila and in need ang mga tao karon? Kaya ano man, because of sin. Tungod sa sala, tungod sa tunglo, tungod sa kaaway. So ikaw ug ako nga gitawag sa Ginoo, ato ang trabaho nga pakanton sila sa pulong sa Ginoo. Katulo, katapusan ni katulo. Katoy number 1, we are called by God because the world is in darkness. Kaduha, gitawag ta niya tungod kay ang mga tao gigutom nanginhanglan. No? Katulo is because the time is short. The time is short. Mubo na kayo ang panahon mga igsoon. Nakadugay, nakamaot, grabe ang pakitabo, mubo na kayo. Buti pa sabot, hapit na gid balik ang Ginoo. No? Kani akong wali mga igsoon, this is an urgent matter. Kalihog lang, ayaw ginato ni urgent kini. Kung sa balaod pa ni siya, kung pirmahan pa ni President, init urgency kanang kinahanglan gyud ning atong abuhaton. Hapit na mobalik ang Ginoo. Nakamaot ng kalibutan, di ba? Ang sign sa hapit na dili sayo mo ba? Dili ingon kay naginani ni mobalik lang Ginoo, hapit pa lang. Hapit na siya mobalik. Kani mga pangitabo karon, it's a symptoms, sinyalis ni siya nga hapit na siya mobalik. Yan abi sa nakita sa TV na, di ba? Hapit na siya mobalik. Mubo na lang kayo ang panahon. Gamay na lang kayo ang oras na makasangyaw ta sa may balita. Gamay na lang kayo, hapit na siyang balik. It's an urgent matter. No time to be wasted. We need more laborers. We need more leaders. We need more disciples. We need more soul winners in this church, in this city. Kay gamay na lang kayo ang panahon. Nangita ang Ginoo og mga harvester. Nangita ang Ginoo nga musangyaw sa iyang pagkamaayo para naay kaluwasan magkitabo. Pakaingon ba ka, Lord, here I am, send me. Pakaingon ba ka tonight nga, Lord, here I am busy. Lord, here I am, I'm gonna marry first. Lord, here I am, I'm gonna finish my study first. No, no, no. Lord, here I am, send me now. Lantawa o pabinawa pangitabo sa tibok kalibutan. Kani nga verse, na alarm ni kani nga verse may son. Okay. John chapter 9 verse 4 to 5. Okay. Juan 9:4 ngadto sa 5. Okay. John chapter 9 verse 4 to 5. Si Jesus miingon, nabasa na ko na murag balaka ko ba murag na urgency bitaw. Okay ha? Jesus said, samtang adlaw pa kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang aniya pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Balik ko na, samtang buhi pa ka or samtang buhi pa na imong papa, samtang buhi pa imong classmate, ug samtang wala pa mimbalik ang Ginoo, kay kasog ka nang moabot na ang gabi niya wala na ta nga naman. Sampol ako kung pawon ko sa Ginoo, sorry na ko katrabaho sa pulong sa Ginoo, kay wala naman ko. So samtang buhi pa ta, samtang kaya pa nato, or samtang wala pa mimbalik ang Ginoo, atong buhaton ang kabubuton sa Ginoo. Maabot unya ang adlaw sa paghukom, maabot unya ang rapture, or maabot unya ang kanang tawhana matay na, nga di sila ka-hear sa word of God, sa pulong sa Ginoo, then luway kayo sila. Maabot unya ang kagabion, nga wala ni mo sangyaw. Sa meaning ana, maabot ang judgment, ma-rapture na ta. Nya, wapalata ka share sa pulong sa Ginoo. So ayaw paabta may son samtang adlaw pa. No? Ayaw una si Noah kanang palahubog, si Abraham, tigulang, si Jacob, as a liar. Tanang igamit sa Ginoo sa Bible, puro sila na mga disability. Amen, mga igsoon?
Walay perfect nga igamit sa Ginoo sa Bible. Sila tanan sila yung mga weaknesses, na mga apan. Pero ang ilang common denominator, available lang gid sila. Yes lang gid sila bisan si Gideon day. Pagkadto sa angel, Gideon, I will use you para i-save nimo ang katawan sa Ginoo. Si Gideon hadlukanon kayo Lord, di na ko Lord, hadlo ko. Pero yes man gud siya. So igamit siya sa Ginoo. Gamiton ka sa Ginoo may suon. Available lang ka dapat, no? Sa katapusan, okay, pag-answer na may suon na, yes or no na ni siya. Okay, ready na mo? Okay. Gamiton ba ka sa Ginoo? Yes or no? Yes. Okay. Kani, din siya yes or no? Kanos apod? Kanos natin niya gamiton? Ay, mabay tingog sa kitiri. Kanos natin gamiton sa Ginoo? Now and forever, no? Now, hangtod sa iyang pagbalik. Amen? So, ang balikon, gamiton ta sa Ginoo, yes or no? Yes. When ta mag-start? Until sa iyang pagbalik. Until sa rapture, no? Ay, so rapture, no? Dagan, sa katapusan na ison, konklusyon naman daghan kaayo ang muilog sa atong focus o atensyon para mabuhat nato ang tawag sa Ginoo. Amen? Pero kinahanglan nga mupili ta nga magkinabuhi sa pagkabalaan, separado, diha sa iyang pulong o para niya. Kaminawa ang iyang tawag nimo, pero mas importante nga atong buhaton ang iyang tawag nato. Naapay paglaom mga igsoon, kay buhi pa man ta. Sabtang buhi pa ta. Let's go back to the original calling of God for us. Ato pakpakan ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah, praise the Lord. Kisa'y makatuman anang tawag. Kisa kay makatuman. Ikaw o ako nga nakabaton ni Kristo Jesus. Kita ra may makatuman, so tumano na nato karon. Simple kaayo nga igsoon, no? Simple, pero inigawas nato diri daghan kay tang atubangon nga daghan kay tong atubangon sa pagpili nato sa pagkinabuhi. So simple man gyud kaayo tungod sa ka-simple. Lisod buhaton. Kay kuan man ni siya consecrated life ba? Usa ka kinabuhi nga nadidikar gyud sa Ginoo. Bisag unsay atong bangon, padayon pagkinabuhi sa tawag. Doon ako usa nga na istorya nga grabe kayang giagian. Dili na ko mahulagway ang iyahang giagian. Sa iyang life karon diha ni Kristo. Pero gipili niya nga kinabuhion si Kristo. Now, pwede ra untang mag-wild, pwede ra untang mukuan mo mubiya, pwede ra untang rebuilde, pero gipili niya nga mahimong tumanon ang tawag sa Diyos ang kinabuhi. Seksoon, urgent kayo. No? So, nakita po na ako ang kahinanali bitaw. Ito kay nakinhanglan yun ang Ginoo sa tuwa. Bisan dili ta mo sulti atong kinabuhi na lang atong ipadana. O yun ba mo anak? Kinabuhiin na nato ning kinabuhi nga kanang di ta mo kan ba kanang dili ta mo kompromiso bitaw sa atong pagtuo. Ato ning puy-an ba, no? Mubabad ta kanang mo spend ta time yun sa atong fellowship sa Ginoo. At hindi ta mo gugol og panahon nga makig kanang devotion sa Ginoo. Dili ta ka kasiparan sa atong kinabuhi. Dili ta ka kinabuhing balaan. Kay diha lamang sa imong fellowship sa Ginoo, makusgan ka. Makaatubang ka sa temptasyon, sa hagit sa kinabuhi. Pero kung wag ka, number one, gisgot ni Seth, importante kaayo na. Mapadayono ng buhaton, kay ang imong kinabuhi, automatic yun, naadyon kay wisdom, pag kinabuhi nga balaan. Kung mo resulta po na, kay mong kinabuhi, magamit sa Ginoo. Manindog mo mga igsoon? I know, sa kabisi nga gihala agipan sa kalibutan kanang gitanyag sa kalibutan bito dang kay tag-apson ba nag-apas nagiapas hantod ato nang mapabayaan ang atong relasyon sa Ginoo mapasagda na nato ako kabalo kung napasagda na nimo mo na kompromiso na ka bitaron ka di nakakabaliban tanyagan ka
di nakakabaliban. Ang sala, mabuhat nimo kapag kay di makalingon. Kay diha lamang sa imuhang pakigauban sa Dios. Mahimo kang makakinabuhi. Sa akong devotion karon si Manahang, kining awareness of God's presence. Ako diyong ibati ba? Bisag asa ko, sa kong buhaton, kabalo ko nga na ang Ginoo kauban ako. Awareness. Aware ka ba? Na ang Ginoo kauban ako, ang akong tawag, makinabuhi ko, na pinasahin ng kalibutan, mudili ko sa kong unod, akong buhaton ang ibabuhat sa Ginoo sa kuwan. Muburang kinabuhi igsoon. Labi na sa itong panahon karon. Matod paso sa kamagwali, we are in the last days. Wala ka makita ang ambisyon sa kinabuhi. Magkumusta po ang tawag sa Diyos nato. Dunay awit nga gayon. Beautiful Lord, wonderful Savior, all of my days. Aliw ko nung pupuntahan ng kaawit namin. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all my life through your heart. Balikon na to. God, balikon sa nating son. Matutla sa awit. I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. Naanak ka sa plano sa Ginoo. Mauna iyang kabubuton sa imong kinabuhi. Kinabuhi yun na. Kabalo kahit saan, sa diyang ato ni taong tumanon ang tawag sa Ginoo, tagbaw ta kada adlaw. Wala na kang hahanapin pa. All the things shall be added. Kini bitang itong kinabuhi sa kalibutan, assist na lang ni para atong lawas mabuhi. But the most of all is the calling. Pinaka-importante ni sa Ginoo. Kaning pagkaon, pag-eskwela, kinabuhi. Isunod ra na niya once your calling is fulfilled. Let's sing this song. Yes, Lord. May numluhan na itong kaugalingon. Gamay na itong panahon. Ipagamit na nato sa Ginoo. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me into yourself. Lead me, Lord, I pray. Samkan mag-awit, let's miss a prayer para nato. Take me, hold me, use me, fill me. I give my life to the Father.
aksidente, Ginoo. Kauban mi sa plano nimo. Plan to save us. And plan to be a light in this dark night. Dili aksidente na luwas mi, Lord. Dili aksidente nga nakailami nimo. Tonight, God, ibutang sa mga heart na matuman na mo ang tawag kaya nakabatumi sa Espiritu nimo. Dili lisod ang pagkinabuhi, Lord. Sa dihang musuod lang minimo. Ang among kinabuhi, among Diyos masiparar ni kalibutan ng inyo. I pray for everyone nga ni Ginoo na nasilaw pa sa kalibutan. Wala pa mo gahin o panahon nimo. Wala pa ang devotion nimo bisan Kristohano na. I pray, Lord, na naapay chance karong bugabiun na Ginoo. Naapay panahon. Niya kami sa kalibutan, Lord. Niya kami sa lawas. Ang determinuho na mo, Lord, na among mapulfill imong tawag sa among kinabuhi. God, I pray for people right now. Bisa kaila sila nimo Ginoo, pero sukwahi ang ilang kinabuhi. I pray for them, Lord, na makabalik nimo Ginoo, kung makabaton og close na fellowship nimo. Aron ang tawag sa kinabuhi Ginoo, mahimong matuman Ginoo, samtang nagpaabot sa imong pagbalik. Thank you, God, Spirit of God. Thank you, Lord. Ooh, beautiful Lord. Wonderful Savior. Kung ikaw karong gabi una, naistoryahan sa Ginoo. Yes, once you were passionate sa Ginoo, but na-sidetrack ka, nakakompromise ka, nakigistorya ang Diyos kanimo ning kagabion, ayaw usiki imong kinabuhi. Ayaw usiki, God is calling you, come, follow me. Ang Diyos, naghatag nimong chance sa imong kinabuhi. Nga dili mo usikan ang imong pagbuyo diri sa kalibutan. Kay doon na kay tawag sa Diyos. Tawag to fellowship with Him. To live a holy life and to be fisher of men. Kung ikaw na istoryahan sa Ginoo, istoryahan sa Diyos, sa intimate karong gabi na, sa pinakasukod na istorya ang Ginoo nimo. Can you just come to the altar and just inang Ginoo? Samtang isurrender mo ka Ginoo, Lord. Urgent po ni Lord.